Karong adlaw, uban sa sermon nga naguluhan, silutan sa Dios ang kalibutan. Atong tunan ang propesiya ni Isaias ug sabto ng rason kung nganong paghahukman sa Dios ang kalibutan. Atong tanawon ang Isaiah chapter 24 verse 1. Timanin ninyo nga ang kalibutan himon sa Ginoo nga kamingawan. Kun-obo niya kini ug patibulaagon niya ang katawhan. Managsama ang dangatan sa tanan, sa katawhan ug sa mga pari, sa mga ulipon ug sa mga agalon, sa mga mamamalit ug sa mga nagbaligya, sa mga nagpahulam ug sa mga nanghulam, sa mga dato ug sa mga pobre. Unsay may tabo sa kalibutan? Magunob ang kalibutan. Ang Ginoo mao'y nagsulti nini ug matuman kayod kini. Dili kita ang nag-ingon nga ang kalibutan gunobon. Ang Dios mismo ang nagsulti nini. Verse 4. Nagbangutan ang kalibutan ug nagluya ug nagsubo ang kalangitan nunot sa kalibutan. Nabulit sa hugaw ang kalibutan gumikan sa mga lumulupyo nini. Unsay rason? Unsa may ilang gisupak? Kay sila naglapas man sa mga balaod sa Dios. Gilapas nila ang mga tulumanon, ingon man ang walay katapusan nga kasabutan. Verse 6. Gisilutan ang kalibutan ug ang mga lumulupyo nini tungod sa ilang mga sala. Busa na nga sunog ang mga nagpuyo sa kalibutan ug tungod nini diyutay na lamang ang nagpabiling buhi. Wala na'y bino kay nalawas na ang mga paras ug naminghoy na ang kaniadto nagmaya. Nahunong ang kasaba sa mga bumbo, nahunong ang kabanha sa mga nanaghudyaka, ingon man ang huni sa alpa. Sa verse 11, kinigingon nga nahunong ang tanang paglipay. O sa verse 13, naisulat nga kini may tabo sa kalibutan o taliwala sa mga nasod. Ang importanteng punto sa Isaiah chapter 24 mao ang silutan sa Dios ang kalibutan. Kinahanglan natong masabtan ang rason. Ang tanang tawo kay mga makasasalang kalag nga gitambog sa kalibutan, ang syudad nga dalangpanan. Ang Dios naghatag sa mga makasasalang kalag og higayon sa paghinulsol. Ang mga tulumanon og balaod sa Dios naglangkob sa kapasayloan sa mga sala. Apan gilapas nilang mga balaod og tulumanon og wala kini gisunod. Unya, unsa ang mahimong resulta? Pinagi sa bagong kasabutan, ang Dios naghatag og higayon sa mga makasasala nga mapasaylo ang ilang mabug-at nga sala apan ila kining gisalikway. Dugang pa, unsang gibuhat sa kaway? Ang yawa? Si Satanas malimbungong nag-usab sa panahon og mga balaod sa Dios aron ang mga tawo dili makatuman niini. Maong nagpadalang Dios sa iyang mga propeta sa matag panahon aron sa paggiya sa katawan ngadto sa paghinulsol ug naningkamot sa pagluwas kanila. Apan wala sila maminaw. Busa, unsang iyang buhaton sa katapusang mga adlaw? Bisan to nagpadala siya og mga anghel ug mga propeta, wala sila maminaw. Busa, ang Dios mismo mianhin ning kalibutana sa katapusang mga adlaw aron direktang tudloan ang mga katawhan. Miingon siya sa katawhan, "Kamo tanang espirituhanong giuhaw, dali nga ri kanako, o ginom sa tubig nga naghatag sa kinabuhi." Ang panahon sa Espiritu Santo mao ang katapusang higayon nga ang espiritu o ang pangasawnon magtawag sa katawhan. Aron maluwas ang katawhan, gigamit sa Dios ang mga ihalad nga mananap sa panahon sa amahan. Sa panahon sa bagong kasabutan, miani siya dinhi sa kalibutan ug nagsangyaw sa bagong kasabutan, sulod sa 3 ka tuig sa iyang unang pag-anhi ug 37 ka tuig sa iyang ikaduhang pag-anhi. Kung dili gihapon maginulsoy ang kalibutan, wala na'y kahigayunan. Giatagan sila sa Dios og mga higayon sa panahon sa amahan ug panahon sa anak.
Sa panahon sa Espiritu Santo, ang Dios maghatag og katapusang higayon. Apan kun ang mga tawo mosalikway usab niini, unsay mahitabo? Ang kalibutan pagalaglagon ug pagagun-ubon. Ang ingong paghitabo matuman. Ang atong Dios puno sa gugma. Dili ba siya dili daling masuko? Ang Dios maluluyon ug dili daling masuko. Alang sa paginulso sa katawhan, siya nangulo sa linlaing mga pangitabo o gani miyan niining kalibutana nga nagpakatao. Iyang gibuhat ang mga pagtulunan sa Sodoma o Gomora ingon man kang Noe og nag-abli sa dalan alang sa kapasayloan sa mga sala. Apan, ang mga tao dili modawat nini. Busa unsay may tabo. Ang yuta silutan og laglagon. Kung magtan-aw lamang kita kining linyaha, mahimong masayop kita sa pagunahuna, dili ba ang Dios walay kaluoy? Apan sa pagkatinuod, ang Dios dili daling masuko. Apan, mga masinupakon ang mga katawan nining kalibutana. Ilang gitamay ang mga balaod sa Dios. Dali ra silang muingon, mayapay dili ko motuo, kaysa mosunod sa mga balaod sa Dios. Busa, wala na'y kahigayunan ang nahibilin alang kanila. Ang Dios naghulat sa katawhan sa panahon sa amahan o sa panahon sa anak. Tungod kay sila misalikway bisan sa panahon sa Espiritu Santo, ang Dios dili na makahatag sa iyang grasya kanila. Kini tungod kay gusto sa Dios nga ang iyang mahinulsulon nga mga anak makabalik sa gingharian sa langit. Katong wala makasabot sa kabubuton sa Dios, mahimong makaingon, kinahanglan bang buhaton kini sa Dios tungod lang wala kita magtuman sa iyang balaod? Apan, dili ba mga anghel kita nga nakabuhat og walay kapasayloang sala o gitambog dinhi sa kalibutan? Ang Dios kanunay nagpadalag mensahe sa katawhan nga nagpakita kung unsa niya gihigugma sila pag-ayo. Maong siya mingon, aron mapasaylo sa imong mga sala, sunda kini nga dalan. Mao nga mahinungdanon kaayo ang mga balaod nga gihatag sa Dios kanato. Dili na to kinibuhaton nga napugos kita tungod sa iyang kahalangton. Musimba ba ko sa adlaw nga igpapahulay o dili? Medyo nabalaka ko. Kinahanglan ba gayud kong muadto? Kung adunay magunaw-una niya na, kinahanglang hunaw nila kini nga problema nga gikan pa sa langit. Kinahanglan nilang masabtan kung nganong gipunto sa Dios ang balaod. Kini naisulat nga ang kalibutan pagalaglagon og pagagun-ubon. Sa 1 John chapter 4, naisulat, ang Dios gugma. Ang Dios wala magduha-duha sa paglatas sa mga kalisdanan. O bisan sa pag-ula siyang dugo sa krus, alang siyang mga anak, bisan wala siya'y sala. Nganong ang Dios sa gugma, nag-record nining seryosong mga propesiya diya sa Isaiah chapter 24? Mga igsuon, ang sugo sa Dios dili lamang maitungod. Ang Sabado mao ang adlaw nga igpapahulay. Tungod kay ang kabubuton sa Dios, anaa nini, katong wala magtuman sa mga sugo sa Dios, kasalikway sa grasya nga gihatag sa Dios kanila. Sa laing paagi, ang Dios dili kinahanglan nga magtagad kanato, nga nakasala sa langit o gitambog sa kalibutan. Apan, siya naluoy kanato. Bikunsad dinhi sa kalibutan diya sa unod, ug padayon nga nagmantala sa mensahe sa kaluwasan. Gibuhat sa Dios ang tanan niyang mahimo. Sa Biblia, kiniyanong girecord ingong mga balaod ug tulumanon. Apan dili ba kini gilangkuban sa walay katapusang gugma o kaluoy sa Dios? Apan, gisalikway kini sa katawhan. Pananglitan, ikaw adunay lami nga pagkaon ug uban sa maayong katuyuan. Moingon ka sa imong silingan, gusto ba nimo tiluwan kini? Apan siya mitubag, dili ko gusto. Usahay,
Mangutana ka kanilag balik, apan mobalibad sila. Mga igsoon, unsa ang imong buhaton kung balik-balik kang gibalibaran? Gusto ba nimong ipaambit kanila pag-usab? Sama kini sa Dios. Sulod sa dagang katuigan, gipadala sa Dios ang iyang mga propeta ug nagtukod og sistema na gunahuna unsa may mas maayong pamaagi alang sa ilang paginulsol. Sa katapusan, wala ba siya mipili sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingon sa krus? Pinagi sa iyang bililong dugo, iyang giandam ang dalan nga gitawag og bagong kasabutan aron ang katawhan makabalik sa langit. Apan, kung dili nila kini dawaton, wala nay laing pamagi ang nahabilin. Gisilutan ng kalibutan ug ang mga lumulupyo nini. Ug nganong nahitabo kini? Tungod sa ilang mga sala. Unsaon nato pagkahibalo nga ilang gisalikway ang kaluoy sa Dios? Kini pinaagi sa ilang mga buhat. Ilang gilapas ang mga balaod ug mga tulumanon sa Dios. Nagahimo silang tanan niini gawas sa mga katawan sa Sion. Dili ba kini ang hinungdan nganong naisulat nga ang kaluwasan ug ang kinabuhing dayon anaa sa Sion? Ang Dios nagingon, kung kamo akong katawhan, adto sa walay langan sa Sion. Kadtong wala mosulod sa Sion, isaray pasabot. Ang ilang determinasyon sa pagdumili sa maayong kabubuton sa Dios. Busa, sila pagahukman o silutan tungod sa ilang orihinal nga mga sala. Sa diyang makita nato ang mga ilanan sa panghitabo sa palibot, sama sa mga gubat, katalagman, ug linog, dili ba nato masabtan nga kinahanglan natong moduol ug tudluan sila sa mga tulumanon ug balaod sa Dios? Kinahanglang magsangyaw kita nga makugihon. Ang katawhan kinahanglang modol sa Dios uban ang mapasalamatong kasing-kasing nga moingon, wow, mao ni ang paagi nga kita mapasaylo. Apan, sila nagdumili, nagingon, wala ko'y panahon. Si Satanas naghimo nini nga paagi, aron ang langitong mga makasasala, musalikway sa mensahe sa kapasayloan sa mga sala. Siya malimbungong nag-usab sa gitakdang mga panahon ug sa mga balaod. Ang pagsunod sa nindot nga dalan sa kapasayloan sa mga sala, nga gihatag sa Dios sa katawhan, mao ang labing maayong paagi sa pagkinabuhi. Nganong ang terminong balaod ug ang ekspresyong walay katapusang kasabutan, balik-balik nga makita, kini kay espesyal nga kagayunan nga gihatag sa katawhan, nga nakahimog mga sala nga takos sa walay katapusang kamatayon sa langit, aron makadawat sa kapasaluan sa mga sala. Apan, tungod kay sila nag-ingon, dili ako mosunod kanila. Ako nakalisod sa ubang mga butang. Dili ba sila supak sa maayong kabubuton sa Dios? Dili kita makabayad sa mga sala nga atong nahimo dito sa langit, pinagi sa bisan unsang butang nining kalibutana. Sa dihang ang espiritu ug ang pangasauno na nawag, kadtong naginusol, kinahanglang moduol dayon, nga mag-ingon, ako naginusol. Palihog pasayloa ako, ug sundon ang mga tulumanon ug mga balaod sa bag-ong kasabutan. Atong ablihan ang Romans chapter 6. Sa chapter 6, verse 18, kini nag-ingon, giluwas kamo gikan sa sala ug nangahimo ng mga ulipon sa pagkamatarong. Sa unsang paagi kita maluwas gikan sa atong mga sala? Dili ba pinaagi sa kapasayloan sa atong mga sala? Unsang gisulti sa verse 17, may tungod sa Dios nga nagpasaylo sa atong mga sala? Salamat sa Dios. Karon, kinahanglan natong hustong masabtan ang espirituhanong kalibutan ug maamguhan nga ang adlaw nga igpapahulay adunay mas dakong importansya kaysa bisan unsang butang sa kalibutan. Dili kinahanglang timbangon ang mga butang sa kalibutan batok sa mga butang sa Dios. Ang pagtimbang pa lamang nila kay nagpakaulaw sa Dios. Nasulat kini sa Romans chapter 6 verse 23. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Ang bayad sa pagpakasala kay resulta sa sala. Unsa ang resulta sa atong mga sala?
Pinagi sa kamatayon, ang atong mga sala mabayran. Mga igsuon, nakadawat ba kamo og silot sa kamatayon tungod sa paglapas sa balaod sa trapiko? Gitawag kini nga sayop nga buhat. Pananglitan, naay mga naglabay og sigarilyo sa dalan. Pamatyon ba sila? Ang mga tao dili makadawat sa silot sa kamatayon. Unya, kung ang usa makadawat og silot sa kamatayon, nakahimo siyag sala nga dili mapasaylo. Adunay pipila ka mga nasod, di aktibo ang sistema sa silot nga kamatayon. Dili bang silot nga kamatayon, gihatag alang sa mga grabe nga krimen, nga dili gayud angay buhaton? Nabuhat nato ang maong dili mapasaylo nga sala. Busa, kini na isulat, kay ang bayad sa pagpakasala, mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang, unsa nga grasya ang gihatag sa Dios kanato? Kinabuhing walay katapusan nga anak ang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Dili ba kini ang hinungdan, ngano ang kinabuhing dayon, gisaad niya atong gipasaylo sa ilang mga sala? Ang mga sugo sa Dios, dili may tungod sa pag-ingon lamang sa pulong, kini importante. Dili kita angay moingon, tumana kini kay ana kini sa usa ka kapitulo o bersikulo sa Biblia. Paghimo og koneksyon sa mga butang sa langit. Gipasaylo sa Dios ang mga makasasala nga nakahimog daw tang mga buhat didto sa langit. Dili lamang sa iyang mga pulong, gipasaylo ko ikaw. Kundili, pinagi sa iyang kamatayon, wala ba niya gitukod ang kamaturan aron kita makaambit sa iyang dugo? Bisan panini, ang mga tao wala magtuman niini, apan gitamay kini. Wala na sila'y laing kay gayunan. Kaya ang mga kasabutan sa Dios natuman uban sa iyang sakripisyo, dili nato kini sayon-sayonon o pagpabaya sa pagtagad niini. Atong tan-awon ang Jeremiah chapter 31 verse 31. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako, unsay iyang himuon, bag-ong kasabutan, uban sa katawan sa Israel ug sa Juda. Sa verse 32, kini na isulat, dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Wala nila tumana ang maong kasabutan, bisan og ako sama sa usa ka bana ngadto kanila. Ako, ang Ginoo, mao'y nagsulti nini. Sa verse 32, kini na isulat, wala nila tumana ang akong kasabutan. Wala nila kini gisunod. Ang Dios naghatag kanato og mga kahigayunan sa panahon sa Amahan, sa panahon sa Anak, ug sa panahon sa Espiritu Santo. Verse 33, inigabot niadtong panahona, mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawan sa Israel. Ibutang ko, unsa ang iyang ibutang? Ang akong sugo sa ilang kaisipan, ug isulat ko sa ilang kasing-kasing. Ug mahimo ako nga ilang Dios, ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo, ang nagsulti nini. Alang niadtong midawat, sa dalan sa kapasaluan sa mga sala, asa ang balaod sa Dios? Ikulit kini sa Dios sa ilang mga kasing-kasing. Atong tanawon ang Isaiah chapter 51 verse 7. Pamati ka nako, kamo nga nasayod unsay matarong, katawhan nga nagmahal. Unsay ilang gimahal? Sa akong balaod. Ayaw kadluki ang pagtamay sa katawhan. Sa laing pagkasulti, kipasabot sa Dios, ang dalan nga imong gilaktan, mao ang husto nga dalan. Busa ayaw kahadlok sa mga tao. Ang langit maong lugar, din kita magpuyo sa kahangturan. Og ayaw ikaguol ang ilang pagbiyay-biyay. Kanon sila sa anunugba sama sa bisti. Og kutkuton sila sa ulod sama sa panapton gikan sa balhibo sa karnero. Apan ang kaluwasan nga akong ihatag, mulungtad hangtod sa hangtod. Og alang kini sa tanang kaliwatan. Alang niadtong nakadawat sa kapasayloan sa mga sala, gikan sa Dios, og naglakaw sa dalan sa kaluwasan, dili ba kining grasyaha mulungtad sa kahangturan? Mao nga ang Dios nagingon, ayaw kadloki ang pagtamay sa katawhan. Kadtong midawat sa mga tulumanon, og balaod sa Dios, nahimong pagkaon sa mga leon. Nahimo pagani sila nga mga kandilang tawo. Uban sa grabe nga mga paagi, si Satanas misulay sa pagbabag sa dalan sa kapasayloan sa Dios sa mga sala.
Bisan pa, kadtong adunay mga dalunggan nga nakadungog sa tingog sa Dios, kinahanglang mobalik sa Dios sa matag panahon. Busa, aron sa paghatag na usab sa iyang mga anak, sa bagong kasabutan sa pagsaylo, nga gitago sulod sa kapin sa 1,600 katuig, ang Dios mitukod sa Church of God sa panahon sa Espiritu Santo. Maong siya mingon, kamo nga nasayod unsay matarong, katawhan nga nagmahal sa akong balaod. Iyang gipasabot nga kanang mga tawhana kay mao ang iyang katawhan. Dili kadtong nagsinggit, Ginoo, Ginoo. Balikan nato ang Jeremiah chapter 31. Ang dalan nga atong gilaktan, mao ang dalan sa pagkamatarong, ug ang dalan paingon sa walay katapusang gingharian sa langit, nga gihimo sa Dios pinagi sa iyang kamatayon. Busa, kinahanglang dili nato paminawon ang uban nga mosulay sa pagtintal kanato ug pagtuoy sa dalan. Atong tanawon ang verse 34. Dili na kinahanglan nga tudluan ng usa ka tawo sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo kay silang tanan gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila makaila naman kanako. Pasaylon ko, unsay pasaylon sa Dios? Ang ilang mga sala. Unsa ang atong nahimo? Siya mo pasaylo, dili lamang sa mga sala nga atong nahimo dinhi sa kalibutan, apan usab sa mga makalilisa nga mga sala nga atong nahimo didto sa langit. Pasaylon ko ang ilang mga sala ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kasaypanan. Unsa nga kasabutan ang iyang gitukod alang nini nga katuyuan? Wala ba siya nagtukod sa bag-ong kasabutan? Sa Isaiah chapter 24, naisulat nga ang kalibutan pagalaglagon tungod kay ilang gilapas ang walay katapusang kasabutan, nga mao ang bag-ong kasabutan. Kini tungod kay wala sila nituman sa bag-ong kasabutan, apan nagtamay niini. Sama sila sa silingan nga nagdumili sa pagkaon. Kung kita mohatag og pagkaon nga may maayong katuyuan, apan atong madunggan, dili kumukaon ni anang matanga sa pagkaon. Kita mobatig kasuko. Una-una kung giyon sa gibaliwala ang Dios, bisan pagitugyan niya ang kaugalingong lawas alang sa mga makasasala nga nakahimo og dili mapasaylo nga mga sala. Karon, wala nay laing paagi nga nahabilin. Dili ba dili kalikayan nga adunay hukom sa Dios? Busa, unsa man ang gituman sa tanang kaliwat sa babayi kadtong nagbarog dapig sa Dios? Atong tanawon ang senaryo. Revelation chapter 14. Atong tanawon ang verse 12. Kinahanglan nga mulahutay ang katawan sa Dios, sila nga nagtuman. Unsay ilang gituman? Ilang gituman ang mga sugo sa Dios. Ngano kining mga pulunga gi-record? Tungod kay kining mga tawhana nakadawat sa grasya sa kaluwasan sa Dios ug nakasabot sa kahago ni Amahan o Ginahan nga nagsakripisyo alang sa kapasayloan sa mga sala. Dili ba ang mga pulunga mga sugo sa Dios kanunay mag-uban kanila? Atong tanawon ang verse 13. Unya nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, isulat kini, sukad karon, bulahan ang mamatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo. Ug mitubag ang espiritu, matuod gayud kini, makapahulay na gayud sila, ug ang mga bunga sa ilang pag-alagad mag-uban kanila. Tungod kay ang mga sugo sa Dios mahinungdanon kaayo, ang langitong mga butang kinahanglang mauna kanunay. Atong tanawon ang Revelation chapter 12 verse 17. Napungot pag-ayo ang dragon nga mao si Satanas. Og nakig-away siya sa tanang kaliwat sa babaye. Unsa ilang gituman? Ang dragon nga mao si Satanas napungot sa babaye. Sila mga magkaaway. Busa, masabtan nato nga ang babae mao'y kaatbang ni Satanas, dili ba? Napungot pag-ayo ang dragon ug nakig-away siya sa tanang kaliwat sa babaye ug sa tanan nga nagtuman. Unsay ilang gituman? Sa mga sugo sa Dios ug nagmatinumanon sa kamatuoran nga gipadayag ni Jesus. Sa Genesis chapter 3,
Ang Dios gihimong magkaaway si Satanas ug ang babayi, si Eva. Ang Dios miingon, himuon kong magkaaway ikaw ug ang babayi. Ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Nugmokon niya ang imong ulo ug paakon mo sab ang iyang tikod. Busa, sumala sa Revelation chapter 12, verse 17, kadto lamang nagtuman sa mga sugo sa Dios ang nagbarog sa atbang ni Satanas. Dili ba naisulat nga ang dragon nakig-away batok sa babayi? Unya sumala sa propesiya sa Genesis chapter 3, dili ba ang babayi nagpasabot sa langit nung inahan? Nga mao ang inahan sa tanang mga buhi? Busa ang mga tao nga nagbarog sa kiliran ni inahan, nagtuman sa mga sugo sa Dios. Ilang gidawat ang kamatuoran sa kapasaluan sa mga sala nga nag-ingon, ako sa kang turan maghatag og pasalamat, himaya ug pagdayeg ngadto kay amahan ug inahan sa pagpasaylo sa akong mga sala ug sa pagtugot kanako sa pagsulod sa langit ug matinumanon sa pagsunod sa Dios. Kini lang ang mga tao dinhi sa kalibutan ang wala modapig ni Satanas. Nagbarog sila sa kiliran sa Dios. Sumala sa Revelation chapter 13, unsay nahitabo sa uban? Natingala ang tibok kalibutan ug misunod sa mananap. Sa laing pagkasulti, wala nila gidawat ang mga sugo sa Dios. Wala sila magtuman sa balaod sa Dios. Nagdumili sila sa pagdawat sa bag-ong kasabutan. Sa diyang ang Dios may hinining kalibutana, aron ihatag sa katawhan ang bagong kasabutan, wala ba siya miingon, kini gihatag alang kaninyo? Atong tanawon ang Luke chapter 22 verse 7. Luke chapter 22 verse 7. Og miabot ang adlaw sa kasulugan sa pan nga walay patubo nga moy tingihaw sa mga nating kanero nga moy kanon sa panihapon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo, giingnan ni Jesus si Pedro og si Juan, lakaw kamo og hikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Mupadayon kita sa verse 14, sa pag-abot sa takna sa panihapon alang sa pagsaylo. Mitambong sa Jesus sa kananan uban sa mga apostoles, og mingon siya kanila, dako kayo ang akong tinguha sa pagkaunuban kaninyo nining panihapon sa kasulugan sa pagsaylo sa dili pa ako magantos. Adto ta sa verse 19, gikuha niya ang pan og nagpasalamat siya sa Dios, unya gipikas-pikas niya kini og gihatag kanila nga nag-ingon. Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Alang kang kinsa kini? Si Jesus mingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Ang resulta sa iyang sakripisyo sa krus mao ang bag-ong kasabutan. Dili ba kini balaod, tulumanon, og sugo sa Dios? Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Unsa may atong buhaton? Buhatan niyo kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa og nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila og mingon siya, kining kupa mao ang unsa kini nga kupa? Bagong kasabutan sa Dios. Tinimanan sa akong dugo nga giula alang kang kinsa kini kaninyo. Gihatag niya ang panog bino alang kanato. Gitukod sa Dios ang bagong kasabutan alang sa mga makasasala nga nakahimog sala dito sa langit o gitambog dinhi sa kalibutan. Bisan pa, nawala kini kaniadtong panahon sa kangitngit. Tungod nini nga rason, unsa ang buhaton sa Dios sa katapusang mga adlaw sumala sa Micah chapter 4. Tungod kay walay saktong na reformang kamaturan, pinagi sa reformasyon, mianhi siya sa ikaduhang higayon. Kini tungod kay kung wala ang iyang pag-anhi, ang katawan dili gid makadawat sa kapasayloan sa mga sala. Busa, wala ba siya mianhi sa kalibutan sa ikaduhang higayon og nagtudlo sa katawan sa iyang ipabuhat, ingon sa gipropesiya sa Micah chapter 4? Ang atong Dios nangulo sa dalan, nini nga ebanghelyo, bisan pa sa mga kalisdanan. Dili ba ang balaod nga iyang gihatag kanato, mas bililhon pa kaysa linibong bulawan? Kung wala kini, walay pa maagi nga makabalik kita sa langit.
Ang kalibutan pagalaglagon, og ang mga lumulupyo nini silutan, og pagasakiton hangtod sa kangturan. Tungod lamang kay si amahan o ginahan, mianhi og miingon, dali nga ri, nga ang tanang sakop sa pamilya sa Sion, mahimong aniya karon. Atong ikulit sa atong mga kasing-kasing ang pagsaylo sa bagong kasabutan, ang balaod sa kinabuhi. Maupod kini ang atong buhaton sa adlaw nga igpapahulay, sa tulumanon sa ikanapulo o sa tanang ubang tulumanon. Kini naglakip sa tulumanon sa pagpabunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, o sa tulumanon sa pagpandong og belo. Wala kini gituko sa Dios nga kawang lamang, o sa kinahanglan una natong hunaw-naon ang Dios. Atong sabton kun din kita gikan og asa kita paingon. Ang kinabuhi nga atong gipuy-an maong labing normal nga kinabuhi gikan sa espirituhanong panglantaw. Ang mga tao sa kalibutan mitalikod sa grasya sa Dios. Mao kini ang hinungdan nga naguol ang Dios. Bisag gipamatud-an niya ang iyang gugma bisan hangtod sa kamatayon, wala nila kini dawata. Mao nga sa Matthew chapter 7, siya nag-ingon, mga makasasala, pahawa kamo. Mahimong maingon sila, naghingiling kami sa mga yawa, o naghimog daghang mga milagro, pinagi sa imong ngalan. Bisan pa niya na, si Jesus maingon, wala ako makaila kaninyo. Kinitungod kay ang katawan sa Dios, gitakda nga maglakaw sa dalan sa sakripisyo, o sa kapasayloan sa mga sala nga gitukod sa Dios. Ang Dios mangutana kanila, kano sa man ninyo gisaulog ang adlaw ipapahulay o ang pagsaylo? Ang Dios gugma, siya naghatag og abundang gugma sa katawhan, apan ang mga tao nagdumili sa paghinusol. Unsa ang angay buhaton sa diyang sila husayon sa langit ng korte? Busa, kinahanglang sundon nato ang tanang tulumanon, balaod, og pagtulunan sa Dios Amahan og Dios Inahan. Mamalandong kita, hinumdumon nga kini ang mga proseso sa paglakaw sa dalan sa kapasayloan sa mga sala. Kinahanglan natong hanayon pag-usab ang tanan. Kinahanglang ikulit nato ang pulong sa Dios og isip mga kaliwat sa babaye, musunod kita sa mga sugo sa Dios ug itudlo kini sa tanang katawhan. Miingon ang Dios, sa inyong pagpanglakaw, himo nga akong mga tinun-an ang tanang katawan sa tibok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo, og tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kinahanglan itudlo nato unsa ang gisugo sa Dios, dili ang atong kaugalingon. Naglawom ako nga itudlo ninyo ang gisugo sa Dios sa tanang nasod o giyahan ang kalibutan ni ining dalana. Naghatag ako og walay katapusang pagpasalamat, pagdaig, o himaya sa Dios Elohim, tungod sa talagsaong grasya sa kapasaluan sa mga sala. Nagpasalamat ako kang Amahan o Ginahan, panalanginan kamo sa Dios.